mga itlog. Kanang humok ni mga hotdog. Kanang sapya ni mong ilong. O kanang butirik ni mong tiyan. Nagtuo ka ganahan ko, ana. Sandaman ko na ko akong bana kay... Di ka pwede ba ito ka sa trabaho? Okay na bay? Okay. Okay na siguro nino. Tarong nga sa diha. Oh, sige. Wa na yung kasuot. Wa na ang dulaan ni, uy. Eh, wa pa ma. Wa kag banday sa amo nga ngari. Man, after mo. Bali, ako bay kay. Pagpalit bugas ba? Imo to kay inadaan, imo to kay istorya. Pa kay. Digto sige limikaw kulok, wa yung bugas mo ah. Sus paita. Nya bay. Ting paniudto naman. Oh. Uy, ato ta balam ni unto ta. Ay lang ato lang siguro ko sa mga kay nay nagpaabot akong pamilya dito. Siba niya, mauli sa gubay kay kanang kung asawa sad ga. Kato kung asawa magandam dito ko paniudto. Nya bay sa hinahinay lang mga to bay. Ato lang sa dito kay. Oh, ato naman pod. Kay kung asawa ron klaro kay nagandam na ron. Sige bay. Oh, sige, ari sa bay. Sige bay. Oh. Grabe, kumuta yung luto niya kung may loves. Ako na di man ko ka-ismering, hoy. Pero karon, drama-dramahan ko ni. Pasik rin ka-ismering, hoy ko ron. Ako nga rin kung may loves. Lab! Alina ka na! Magpili na asin, na ahos, na suka. Lab! Wow. Ali! Oh, Ikaw na sama. din ha, ikaw na. Lab, lami rin ba kayo na akong timplalab? Kung din, malasa rin. Ano man ka, Lab, nga naghinuktok man ka diya, wala man na mo tagda imong pagkaon. Kinsay, di ka na mo kaon na nga. Bugnaw na na. Napaibuwad. Pati prata. Unsa? Tubig gusto ko katong cook. Yan daman po ko ni mo asin. Masamot ka para unsa? Mao ni mo ipakaon ako magic sarap o kaning suka o patis. Unsa man taong ka oy? Una-una sa mayo gikan ko sa trabaho kapoy kayo dapat andaman ko nimo kanang init sad. Kanahan ta mo kaon. Dili lagi andaman tinuta ana pero way kanon unsa ay paginahan na oy. Sobran sa kang asawaha ka. Kanang itom ni mga itlog. Kanang humok ni mga hotdog. Kanang sapya ni mong ilong. O kanang butirik ni mong tiyan. Nagtuo ka ganahan ko, ana. Ano ba? Nagreklamo? Wa may parak doon. Kabukol ako ng kanon eh. Supad na. Pansisil. Oh. Super ito. Maayong aga! This is our shout out for today! Happy birthday pala sa mga nag-birthday karon. Labi na sa mga pinsan ko dyan, nasa Maynila, mga kamag-anak ko dyan, yung mother ko nasa Maynila, hindi nila maintindihan ang aking sinasabi dahil Tagalog sila, Bisaya ko. Pero maraming salamat sa inyong panonood. And shout out sa mga OFW nga naglantaw diri sa atong mabong video. Daghan kayong salamat!